Ay, gamay na lang sa akong kwarta. Uy, my God, daghan kay wala jud namayad sa akong utang. Stay na ne. Isa man yung utang. Sus, ato pa rin pagmayo. Wala dyan na bayran. Hanto drone kay ay lang pasangil kay COVID ko no. COVID jud kay ako jud tong interesan. Pila ka interest ako kabalos. Akong i-interest ato ninyo mga utang, akong nangutang mo ha, karon makabalo mo, tag 10% jud ako i-interest ako ninyo. Asa ba to si Kuan? Uy. Asa mo to si Angel? Asa si Angel? Kadugay ba mo tubag? Angel? Angel? Hi. Happy tara ba sweldo ng bihana? Gargidugay kong tubag. As Angel? Angel? Guwapa pa na ko ka-perfect. Mas guwapa pa sa madam. Sino siya pa na wag yung buka. Makanya ako kay now. Bakit ba kayo now? My God! Kanayang now, maray yung kuan. Now, ato mo sa pagpautang. Hindi ako kay now. Guwapa ko Mas guwapa po sa kong madam. Ay, kagwapa dyan ako. Oh my God. Angel? Yes, madam! Ano masika panawag na ko, madam? Oh my God! Mas stress pa kong beauty mo sa'yo, madam. Dali ko na day. Kasi gira dyan ka pagwapa dyan, day. Muna titag kagwapa. Tanawa ko na akong kuan, o. Itsura, o. Makalibel, makaani. O, bukog palang daan. Bago pa ng giripan. Hay, kadugay. Dyan ay rin yayaha, oy. Yaya. Ya. Dyan ka ayos tanan. Glipok. Adi pa ni malay, dire. Ano? Tarong pa may hindi ko nabantayan. Bahala niyo. Sige, Yes, na madam! Ano yung paglilingkod ko sa iyo, mahal na madam. Ang ganda ng hair mo, madam. Para yung hair sa kabayo. Uy, wala ka balo na. Gikan pa ko dito sa kuan. Dito sa David Salon. Oh my God, Ano ka pila na bayaran ako dito? 17,519. Oh my God, ang laki-laki niya, centavos. madam. Mayroon, bakit ang Wala ka tunga sa imong sweldo. pakay pa hikat ng buhok mo? Ay, bago pa naman. Oh my God, madam, ang rough na yung hair mo, pero hindi smooth, para hindi yung Ani na wide. og ka, gikan pa nigi ko ani My hikap-hikap. Ay, palma jud siguro Madam, dito mo. siguro kay sweldo makuha ng buwana. Ano naman sige panawag na ko, madam? Kahasa din mo, madam. Uy nga. Ang masayod ka, kaya kanina kong gunitan. Football. Dahil sige, gusto din na, madam. Unsa may nakasulat ani? Kung may nagkasuot na, madam. Ha? May nagkasuot. Naadi dili napitan. Sa nalibog medyo kung huna ani mga utangan gud oy. Libog ka mong madam, madam. Daghan kay nangutang nako dire pila ni sus mga 100 pa ka pinis na wala bayad dire. Ato pa ning pagkuan. Sama na, madam. Baso Sama na pa utang rin. na, madam. 5-6. So kamo pa 5-6. Sama na ito na, madam. Ang mga kapay si mo. Madam, kapay dyan kong bagtak di, dam. O sige lingkod ha. Sige, madam. Ano na, pa-5-6 na ka, madam? So pa 5-6 ko kay you know na boring ka ay atong kwarta walay kairugan especially karon sa panahon karon taay nilugwa ng COVID So, ato yung itik advantage ning mga nangutang dire nga wa pa nabayad panubuan ko ni ingna sila ha panubuan ko tag 10% ilang utang kay ato pa ning pagmayo wala jud nila nabayaran yung ilang kabalo ba karon, madam, no? Kanay mo mga karpaning palingiro. Di kinang bayra, madam. Kaya nga, no? Gawas pa na, madam. COVID yun. Andi, wala yun nakabayad. dili sila ko pahimog balibad kay ang Cebu karon under GCQ na at dili maong di ko mo dawat og rason nganong dili kabayad kay og di sila mobayad Kisa may niya tubang naa sila gipirmahan ako na nakamatuura na og di sila kabayad ako ipapriso nako sila og pila ka tuig sa prisuhan mabilanggo sila Death is not kanang necessary going to the person kanang in person man because if mo ipapreso, madam, wala pa ikabayad sila, madam. Useless lang nga po. wa ko'y labot og dili sila kabayad basta mapriso sila sa prisuhan. Sabi mo kaya na, madam. Na ako'y pila ka attorney, mga suod ng mga attorney. Kabaw ka sa mga influencer, sa mga, especially like me, na mga arang-arangan o kahintaw, na adto tayo mga kailang mga attorney na daghan kayo. Labi na ako na ako'y personal attorney. My O God. ay sa patakag istorya nila, basin unya, o patakag kang kalat-kalat dito sa mga istorya dito. Mahulga akong kinabuhi. Unsaon na lang ko. Unsa na may gusto sa ni mo dire? Disir mo bago pa tang namatay. Mo ka pila nagasto na ko ato? 150,000. Ila, madam, ayun pagpati-pati wa kay anak. Kung matay ka, madam, ako yung magsulod sa mga tangan. Oh, mao gani pag amping jud maayo dai.
Kay, di sa ako ihatag ang password sa akong account, dili ko nimo atimanon og maayo dire. Ikaw ra jud, yaya ako ni dagang kay kuti, oy. Usa may gamit akong sweldo nimo. Dahil sa gidi kong mutana na madam, o kay ba ni mga utang-utang mo na Oh, madam. Ikay sige. ato ba ka na madam? Ikay di ka ba maningil ang madam? Dahil sa ikay nagpautang ako yung paningluan, di ako Kabalo na madam. kabalo na ka Hindi ani ko kagwapa, ako madam. ang ay kabalaka kay akong ipanghatag ng mga pangalan nimo. Kadumdum na ka mga silingan na niya. Nana address madam. Ha? Nana yung that number. That number? Di na Or get ka magpangita sa mga asa ni mga adresa kay naaralis mga silingan-silingan dire kay ila na ka ani mga Uy, madam. tawhan na. Kama dato sa tumasilingin ang utang mo madam. Of Wala na course. dyan sa dato. Padato-dato na sila dire nagkuha sa akong kwarta. Ay, madam, uy, perfect ba yung madam? Uy, wapa ka madam. May nang na madam, bantay madam. Oo, pag ayaw-ayaw dyan Wabit ko. kay anak madam. Ako ibigay mong bangkwan. Dapat ayun mo ibilin mo ang last will testament ha. Pag ayo-ayo sa imong trabaho Madam, para ayun dyan ako madam. para mas maingkrisanta ka. Ay, yes madam. Tanawa Tanawa niya naman ako madam. Imong sweldo pa rin ako madam kay 4,000 pa man. 4,000 Di COVID man ron. o pag mapaningili mo ni tanan, Pinag-present ingkrisanta na ka ko. kuan. Kuta. Imuon ko na 6,000 imong bulan. Ano madam, may kagamay na madam. Uy, dako kayo mo. Pila din mong utang datan. Madam, kana 6,000 madam. Ito for sabihin madam, ang akong sweldo, ang sweldo ni mo na ako 4,000. 2,000 ang hatag mo na ako. Kapoy na paningin madam. Awayan pa ko na madam. So, dapat yung yun badak madam. Pila nga di paningin ako ditanan. Na kantidad ni upuan 2,500,000. Oh, 2,000 na may hatag mo madam. Badak ko rin na madam. Asa 2 million? 2,520,000. Wala na 520,000 madam. Kung saan mo pag-iwan, wa pa'y namayad sa isa. Kung mamayad na madam. Oh, Why? Kung mamayad na madam. Kung mamayad na tanan madam, imuha na 520,000 ako 2 million. ha, kayahin mo rin mo. Uy, Mas hayahay pa kas amo. Uy, kanang 2 million, madam. Imo na interest, madam. Kanang 520,000. Mura di mong kapital. Ay, kung labda, madam. Ayaw, kaya ako pa rin ipangkuan sa akong mga silingan ng mga amiga na akong papayag Kumusta sa man ako mo? dire. Magpa-party sa madam. Yes, of Ay, course. madam, manambawan marong party, madam. Asa mo party? Ah, secret party na sa balay na good, mga dato na mga kaila nato din mga So, mga mag-gown ko friends na. na ako. Mag-gown ko na, madam, nga bongga, madam, kanang ano, di madam. Saan kaya ingon mo mag-gown kan, maoro man yung isuot, asayay niya. Wali ko, madam. Adi ko maningin na madam, ikaw ako papers yung party. Dapat paningon dyan mo. Kanisikuan, oh, sus, Wala madam, ano lang madam. Ano Bayan. lang madam kay. Ano I-trade yun? na ko sa parlor madam kay imong book nindot na ng worth of 17,000. Ako madam 20,000. Akong kaya Ha? anong nindot din siya. Kung mag-offer sila og kuan discount, puan ta ka. Pare, liban mo na yung Ah sige madam, kana nindot na madam. kay istoryahan, panin nga na ni. Ah sige madam, di ako na tanahan be. Mga lista. Tanawa. Ingna sila ha, nag-buy-run dyan. Hala madam, oy, kanita wahana to amo sa pikas nga. Kuan madam stasyon. Lakalaki mo di madam, oy. Diba, makaila na nimo, imo mga Lokon. mga Ano kuan. mga kasilingan na bali. Mga si- Oy, mababi ka madam, friendly be pagkataos. Kaila din ako mga. Oh, mong wala dyan kailangan yung mabuhat din sa balay. Kaya sige, pag-chismis sa mga tao. Di ba nag-chismis Wala sa mga mga kai, wala nang salig, dyan po ninyo kay mga kaila, dyan yung mga silingan. Thank you, Ikaw, may madam. pwede ka ng beruan at Thank you so chismosa. much, madam. Pero kapalo ko, madam, natin yung ginag-chismis sa madam kay. Kumawag, madam. Ako yung chismis ko. Ito yung kabalitan mo. Madam, kanina number 1 ako kanina nun. Ako yung chismis ni mo. Chismis ni mo. Kung saan man? Kana siya, madam. Ang katong partang yung kinuwang. Ikipariban. Di pa yung buhok. 17,000. Iya ha, kantidad og 30,000. Namulos to siya na ako, kaya yan ipuno di ay. Dili, oh, madam! Pati dyan sa, oh, madam, nawa, nalupigan ka. Dapat ikaw tayo pinakalindot na buhok dito sa subdivision. Dapat ikaw pinakalungher, ang pinakalindot shiny buhok ka para wala makibahan nga. Na yung mga laki diyan, mga gwapo. Ikaw na yung ganun yung buhok. Ang imo di pa ulos, maasad, kipuno sa silang pagpariban sa buhok. Lupigan ka, madam, marisi ka, madam. Di Paulos pa, ko madam. angay mag-ulaan na, kaya wala. Kung man ato papariban niya, wala na sila kwarta, asis lang mo doon. Ano yung Japo na ako? Mangulos na po sila kwarta. Maunang paninga na natin sa dayo. Ah, kani siya ikaduha, madam. Balok, madam. Kani siya ikaduha. Kani siya ikaduha na itong masilingan. Nanguhon siya ng kwarta. Aron lang iparty-party, madam. Party-party. Asa lang. Bukdo, mga mungga kay Pirwa ka imbitara, madam. Di agikan kwarta. So, na madam, listen din. Ayaw pagpabuha ng kwarta nga. Kundi kayo imbitara ng party nila silingan. Pwede na ito, madam. Ja, bahala sila. Ako na hangol na ilang mga handa nila.
Nanaara ko na makaon ko na Mao jud tanan. very good kay madam oy. Sige, nakaw na dito. Paninga na. Sige madam, wala ko na po. O siguro duha jud ibalik nimo ha. Madam, na kay kabaw mo kung drive og car madam. Kabaw man ta siya wi kay mo car ko para social sa maningilay oy. Para Sa katuan ko sa masalig anang pag-drive og kuan ka ng mga Ano akong ka mga sakyanan. Labi na akong sakyanan na ipasalig na ko tong akong mga sakyanan na kuan, mga Ferrari o tong BMW. La madam, di ka Kaya masalig. gas ba na Di ka masalig ning kagwapa si Kabalo ka Muyaya. na mahal pag sa imong kinabuhi. Ni madam, di ka masalig na pinakagwapa si Muyaya. Pinakagwapa ni sa yaya sa atong subdivision ni madam. Ako madam. Swerte ka madam nga nayaya ko mo. Pinakagwapa ni. Hindi na madam. Asa yung driver? Pahing ko ang driver. Akong driver? Oh. Unya na to nako pa kuanon. Ah, sige madam, oy, bahala ka madam. Di ako paningno basta. Na ay bisikleta dito. To ang Dante. Usli to iyang bisikleta. Ah, katong bisikleta ni Dante, katong Louis Vuitton. Oh, Louis Vuitton na siguro to. Ambot ako Hello ka, perfect. Ah, sige madam, sige madam. Ganahan ko na Louis Vuitton madam. Para sa Usli to ditong Dante. Nindot ko na ito yung dakan, madam. Padyak-padyakan. Nice. Oo. Ah, sige, madam. Ah, sige. So, agto na ko, madam, ha? Ako ni paninglo, madam. Oh, Kabaw di ka mo bike. kabaw, madam. Uy, basta Louis Vuitton nga bike. Kabaw, Yun ka di ka kabalo mo bike. Ah, kabaw, kay Louis Vuitton ang bike. Kaya di ka kabalo mo bike. Hala. Angkas na lang ni Dante. Di, madam, kay kabaw dyan kong bike, basta Louis Vuitton. Maadto dyan ko sa, basta Louis Vuitton nga bike, kabaw dyan kong bike, na, madam. Kaya malargo ko sa Pulawon po siya. Sige, pag bike na lang dito. Sige, bye-bye, madam. Thank you so much, madam.